Hayop ka! Asa akong anak? Imong anak! Daag diri! Ruben! Gipatay nimo akong amo! Ayo sige banha ba? Cool, maluoy ka na ko, Cool. Loy, huwatay mong amahan. Brad, sigurado man kaya ka nga big time mga amahanan eh. Sigurado ko, Brad. Kay tagiya to kumpanya. Brad, kasi nakalimot mo nga pulis ang amahanan eh. Wala tay dapat kahadlukan. Bisag kinsa, mapulis pa na siya. Tama ka, Brad. Mauna kita. Pabuto na to yung amahan. Sige, pistol mo. Mauna ka ning lugar ah. Nga ba akong anak dire? Luwason ka. Boss, may kalaban! Hayop mo! Ibalik ninyo akong anak! Dali! Pa! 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 Ay, sigsaba niya! Alin ito mo? Kanina kasunod! Asa gitago ni mo akong anak? Wako kabalo! Tugaan ka, dili! Bisa kung saong ko ni mo! Dili ko mo tugaan! Wes, dili ka mo tugaan! Ruben! Gipatay nimo akong amo! Asa akong anak? Imong anak! Daag diri! Nak! Naka di anak! Pa! Pa! Ay kabala ka nak! Kana si Papa para muluwas ni mo! Pa! Nak! Ukira ka? Pa, okay na ko pa. Wa ka gihilabtan nila nak! Wala man pa. Sige na! Tara! Manguli na ta! Hayop ka! Para na sa kong anak! Nak! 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 Mata nak! Nak!